ang atong gospel gikutlo sa Juan. Juan Kapitulo 20, versikulo 19 hangtod sa 23. So, muna gitawag o Pentecost Sunday. So, mangutana mo, unsa man yung Pentecost? No? Unsa man ang Pentecost? Nakaibalo unsa yung Pentecost? Ha? Pente means 50. So, 50 ko, no? Tanaw na to, no? 50 years. Or 50 days. No? Days? Okay. So, karong umabot nga Domingo, mo ang selebrasyon sa atong simbahan sa pista sa Pentecostes, no? Or the coming of the Holy Spirit. Nganong 50 man, no? Makita na to na unya. Mo ni ang opisyal nga birthday sa ato ang simbahan. Ngani ang tanang readings nakapokus sa kanana ang talan-awon o panghitabo during that time. So usara ang nakapokus pag-abot ra gyud sa Espiritu Santo. Kung tanaw na to ang atong Pentecost, kabahin sa Espiritu Santo sa ato ang mga tagsa-tagsa nga kinabuhi ug sa plano sa Ginoo sa ato ang kaluwasan. Before si Kristo, no? Wala pa matao, ang mga Hudiyo nagsilibrar na og Pentecost. Mao ni ang Pentecost, mao ni siyang annual nga harvest nga celebration, no? Harvest nga celebration or festival. Ang iyang kuan landaan, ang word landaan nga Pentecost gikan ni sa Griego. So tama si Boy, ingon siya nga sa Griego mo ni siya ang 50 days, no? 50 days. 50 days after what? No? 50 days after Passover. After sa kanana ang nagselebrar na sila sa Passover, no? Dili after Easter, no? Kaya ang Easter dili naman na siya Passover. During the time nga nag-celebrate sila sa Passover. Kani nga selebrasyon, even mga Hudiyo sa tibok kalibutan, siguro, hantod man siguro gihapon karon, no? O during that time sa ila, mangadto sila sa dito sa Israel. Nga naman, kanana ang Israel naman ang naay templo. wala may laing templo. Usara ka buk templo nila naragil sa Jerusalem. Wala na ilain, no? So, mao lang. So, tanan sila mo adto sa Jerusalem para mo bisita sa ilang templo, no? Ngani ang Ginoo iyaning gigamit kani nga holiday para dako kayo nga gasa niya diha sa ato ang mga katawhan. Mao ang gasa sa Espiritu Santo, ang gasap sa pagkunsad sa Espiritu Santo diha sa mga katawhan. Kung siya sa gospel, sa gabi atong adlaw, sa verse 19, no? Sa gospel. Unahin siya, sa gabi atong adlaw, ang unang adlaw human sa adlaw sa pahulay, gitrangkahan, no? Ang mga pultahan sa balay diin nagtigom ang mga tinun-an kay nahadlok sila sa mga Hudiyo. Human sa kanang passion, death sa Ginoo, grabe ba nila kadlok, no? Gatrangkahan yun nila, but ninto nga sa ato nang giska hisgutan pila ka Bible study, ninto nga ang atong Ginoo mayo siya ang kalinaw maanaa ninyo. Atong balikon nganong kalinaw man kay sila mismo nangahadlok. Ang uban pa gani nay gawa sa kadlok napayhuna-huna man ni malos o napayhuna-huna nga
ang ilang kalagot, dili lang kahadlok, but ang kalagot yun nila nga gipatay ang ilahang master nga si Jesus, no? Na ang kalagot, ang kaulit yun diha sa ilang sulod kasing-kasing. So, ba't ingon na Ginoo ang kalinaw? Dili ta makasugod nini o walay kalinaw sa inyong kasing-kasing. Dayon, may pakita siya sa iyang kamot, tanaw ako mo hintungdan, oh. Ako mo gilansang sa krus, ako mo gipasipadan diha sa krus. Ako pa gani giduslak sa bangkaw diha sa kuan, sa krus. Diha sa akong kilid. Ang mga tinun-an, puno sa kalipay, may tutok sa Ginoo. May tutok sa Ginoo, ug puno sila sa kalipay. Ug si Jesus misulti na pod, ang kalinaw maanaa kaninyo, ikaduha na, no? Ikaduha na niya gihisgot. Ang kalinaw na pod maanaa kaninyo, ingon nga gipadala ako sa Amahan, nagpadala sa ako ninyo. Meaning, human mo nanago din sa second floor, including the Blessed Mother, iyon siya nga, ang kalinaw, maana kaninyo. Ayaw na mo kahadlok, ayaw na mo pagkaligot-got, ayaw na mo kananaang pagdumot. No? Peace be with you. Mo na ibut pasabot nga, peace. No? Wala na tayo away sa Hudiyo, wala na tanan. Then, iyang gibasla na pod, ang kalinaw manaan ninyo, ingon nga gipadala ko sa Amahan, nagpadala sab ko ninyo. O humana na tanan, ipadala mo na ako. Ang akong kalinaw ipadala. No, mabitaw na human sa misa. Ang kalinaw maana kaninyo, anaw sab kanimo. Go and make disciples to all nations. Panglakaw kamo. O isangyaw ang maayong balita sa Ginoo mo, manibot pasabot ana. Human naman mo na hatagan og kalinaw sa santos nga misa. No? Mo na ibot pasabot ni Jesus, ang kalinaw isangyaw dito sa mga katawhan kay ako gipadala. Humana ko gilansod na krus na humana ang ako ang kananaang misyon, kamo na pod akong ipadala dito sa uban. No? Ng mga katawhan nagkinahanglan sa ako ang mga sugo. Human ini mihiyop siya og miingon. Dawata ang Espiritu Santo. Ang mga sala nga inyong pasayloon mapasaylo sab og ang igaid maginaid sab. Ang katong imuhang dumtan pod. Ngano man? Wanto ka dito, isangyaw ni mong mga kalinaw ni Kristo. Imong isangyaw na ang maayong balita. Kung saan yung pagsangyaw sa maayong balita, o ikaw, dili malinawon. Ikaw nagdumot, gyapon sa mga Hudiyo. Ug wala na ka magdumot, malinawon ka na, isangyaw ang maayong balita. Kung katong mga tao, nga kanunay gyapon galutos kanimo, kanunay gyapon gigukod, gidakob, gipriso, pareha nilang San Pablo, si Pedro o si Juan, sila tanan gipang priso kay gapadayon sila og kanang sangyaw may balita kay mao may ilang no kato dili to pasayloon sa Ginoo, no? Kay ngano man usa lang ka istorya ni Pedro nga Lord ayo na pasayloa. Dili pasayloon sa Ginoo, but moingon nga si Pedro nga silang Lord sagdi lang na di pasaylo. But of course, si San Pedro o si San Pablo gani, dili mo tingog. Kaya nga naman, every mga katawhan nga nagbuhat diha sa imo ingon o sa laod o uban pang pagdaot sa imo, mao ka na opportunity nimo nga maparihan ni San Pablo nga grabe kagahi sa ulo, gapang lutos o mga Kristiyanos o imo ma-convert. Grabe to nga material nga mahimo nimo nga magsasangyaw. Mo nang dili yun nila ingon nga ipanghimaraot nila ng mga tao nga kabantay ka naglutos sa mga Kristiyanos, ipakaon pa sila sa leon. Ha? Pasipadaan pa sila og nakadungog baka niingon ang bisag si Stephen karon gibato siya. Nakadungog baka ngayon nga Lord, ipadala ang imong litian ng mga tawhan na wala gyud. Pasaylua sila.
pareha gyapon ni Kristo diha sa cross. Lord, pasayloa sila kay wala sila masayod sa ilang ginabuhat. Yun yun ang prinsipyo, no? Sa kuwan, no? But usa lang ka istorya ni Pedro og ayaw nagdawata. Mao bitaw nang ingon si Pedro nga ako ra na. Ingon si Pedro nga, Lord, magbuhat ta og kanang purgatorio. Kay nga naman dili sa nakon sila nga mahukman nga ato nang kunon sila. Ibutan sa ato purgatorio basin ra og mag-usab, no? Kay nga naman o wala pay mercy, divine mercy. Wala pay mercy sa ato ang Ginoo. Wala na. Impierno na diretso. But ang Ginoo, grabe ang iyang balaang kaluoy nga iya gyapon nga pasayloon kay potensyal ng mga tawhana, no? Kung dili nimo pasayloon limang ka. Ingon biya siya ni Pedro nga kaning ganghaan sa langit, akong ihatag kanimo ang ihang katong mga susi, mga liabi. Akong itugyan kaninimo, katong dili nimo pasayloon dito sa yuta. Di po nako pasayloon. Amen? So, human namatay, kung nabanhaw si Jesus, iya kaning gisaad ang Espiritu Santo. Ngani sa katapusan natong pagbasa sa Ebanghelyo, isya dawata ang Espiritu Santo, no? Si Jesus naibalo sa disipulo nga sila nanago sa second floor, dili sila kalihok. Naibalo siya nagkinanglan sila sa gahom sa Espiritu Santo. No, wala nga ingon nga wala kay balo ang Ginoo sa gikinahanglan nato. Kay ngani si Jesus nagistorya sa nila nga kananaang distraksyonan niya mga disipulo nga paghulat ka mo dito sa Jerusalem until you are clothed with power from on high. In Luke chapter 24 verse 49. Until you are clothed with power from on high. Paghulat ka mo dito sa upper room, mo nang pag-abot niya yun siya, peace be with you. Why did they need power from on high? Kay nga naman, naagyod na sa kaikag sa diha sa ato ang mga disipulo nga sila pod mutabang sila sa pagsangyaw sa maayong balita. Kay nakita nila na angko na nila o sinati na nila ang kinabuhi nga Kristohanon. Kay pila go sila katuig, tulo katuig sila gawan uban ni Kristo, no? 3 years sila nag-uban. So, nakita nila nga naagyod kang Kristo ang kaluwasan. Ebanghelyo nagpakita kanato nga si Jesus gani pagsugod niya og sangyaw sa maayong balita. Pagsugod siya ang ministry. Di ba bunyagan siya diya sa Jordan River? Ingon ang Ginoo, "This is my beloved Son, in whom I am well pleased." Lahi dito, dili kanang listen to Him. Dito na sa transfiguration. Listen to Him. This is my beloved Son. Listen to Him. Kay that is where Jesus' glorified body was being witnessed by the disciples nga, ako ni, Ginoo ako. No? Iyon siya, in whom I am well pleased. Salamat kayo, mga igsoon, o ang ato ang pagahinuktukan karon is nahibalo ba ikaw o nasinati ba nimo ang kinabuhi nga naay gasa o gahom sa Espiritu Santo? Nasinati ba nimo o nasinati ba nimo o naibawan ba nimo nga ang gasa sa Espiritu Santo naglihok diha kanimo o ang iyang gahom mo'y nag-uban kanimo? O, mo na ato ang sana discussion starter. Salamat kayo, pakpakan nato ang Ginoo. Amen.